Alright, for today's video. Bitaw, dugay-dugay na sa tawa ka live dire ba? Aw ka live, ka video. Nya, kay kinilaging natay nga kakulian. So di na ta ka live, aw di na ta ka video. So karon, February 14. So Valentine's Day. So sa mga laki diya nga gusto niyo i-date niyo yung mga uyab, yung mga asawa. O i-date niyo tarong, pakan-anin niyo sa mga restaurant nga mga anindutay. I-treat sila og princess anang adlaw. Mga uban sa diha nga nay mga plano nga medyo lahi kayo ang plano sa kinabuhi. Pakana sa dinyo una. Uy, thank you my love. Sa imong gihatag sa ako my love. Give it to me, give it to me. Purple Cake Shop. Sa Purple Cake Shop. Purple Cake Shop. Give it to me. Rog tala. Oh, give it to me. And then tuning. Ayo. Ikatato na ko. Kita. So delicious. Parang kag-amaw. Ano tulain man? So delicious. Kay tubig dia. Pakita po yung ikaw na. Purple yam ni gipalit dito gipalit Purple Cake Shop. Kaya lasa? Kuy pa tubig dia. Wala. Tapi si babaw. Ilaw. At ang ilaw. Mipod ang ilaw. So kini guys, pwede ninyo ni paliton iregalo sa inyong mga uyab, asawa karong February 14. Siguruan sa gihatag ninyo ano dili mo mangayog kapalit sa inyong tagaan. Kina? Kunya sa dili pa ninyo sila dadon bisag asa. Pakanasad sila kay kinanglan na sila energy before ninyo rubuhon. Abo amaw, wag amaw. Kinay, bye. Alright. Mga ko to si last. So, mga mga girls, di mo pataka girls ha. Ay na, sige na, Bing. Ako man ang gigutom, di man ikaw. Alright, thank you so much and have a great day. Sige, bye.